Init na. Milo. So it's 6:35 in the morning. Right now. Morning. Kasi pag-vlog na eh. Day 2 in summer. Okay. Parang Palit mo yung old Ito may sandwich. tindahan. Pero dili na good siya. Tigo po kita Dagko. So parod dili na dagom na naisan. Mon, nag-charge ka, Mon. Sa niya mo morning brew. So kung ito may tindahan sa kanila Cherry ug Mariel. O din yung balay nila Mariel. So tara kayo magkaon sa ta. Nara si Luzel. Luzel! Nag-sungkar mo na siya. So mag-inom namin Milo. Mag-inom. Hi! So day 2 na day lang Mariel. Sagbutan. Sa jungle pa dahil. Mag-picture ka dira, B. Dira, oh. Gwapo good na, boy. Promise. Ano dira, oh. First shot, dira, may tabo. Sa jungle. Gwapo lagi, Marvel. Dira lagi. So, maadto na may dito sa Sabang. Ay, baboy, oh. Daw kabaw diri. Wala kang kaba. Panaog na may tai oh. Asang kabaw? Ayun. Tura. Turang kabaw. Lado. So pababa na mi. Kamu ko Ikan mi sa Mount Apo. Apo, Samal, Gorot. Mount Samal. Apo sa Samal. So baba na ta, baba. So layo pa ang dagat na pa sa unahan ni Bamariel. Saka kita na adto bukid na nakasapatos ug white shoes. Unsa di ginastorya dapat sa vlog? Ano? Hi, so we're here at ano. So hi, we're here My at first time. Jungle Amot. Asa ni? Saan mo ka sa jungle, uy? Saan niya mo balay wildlife? Pero mga wild animals. So namin diri sa pinakataas na ambot na makita ang dagat dito. Saan makikita na rin pumuputok ang bulkan? Nara na ang mga bato sa bulkang mayon. Kayo ang i-arrange na. Ang mga sa gi-arrange. I-arrange. Dulo na may Sabang. Kita gud kog bato gahapon, Jor. Gwapo kaayo. Kapo kayo. Ano nato dali Kristal, mo siya kristal. So, padulo na daw may Sabang. So, mao daw ning dalan padulong Sabang. So, sila, kay ana sila magkonyo-konyo daw sila. Istora sila. Until we go home. Nanami sa Sabang, makita na namo ang dagat. Nanami. Kita na ko sa inyo. Nabiaan ko. Nanami sa Sabang. Uy! Oh my God. Meron na kami dito. Can you see? Wow. Wow. Amazing. Naog nami sa dagat. So we're going down. Going down. Yeah. Yeah. So, meron siyang amazing race. So, si Cherry kay fighter kayo. Wait lang. So, muna ako sa guro ko. Ako bidin sa mga. Naog sa Jor.
So itour ta mo ha. Mo din yung mga bato sa samad. Sige, so. Tag nag matug dagat naka sapatos na puti. Tama. So nanapunta sa laing location. Here we are. Wow! Magic! I love nature. I love nature too. Vlogger. Yes. So mo din yung view. Morning view. Kanang view. Wow. So, ato ta sa ilahan sa baba. Iya di magsapatos pag nasa balas sa dagat. Wow. Yun guys, mabubuhay sa sapatos. Kuya di magsapatos. Pagkatong dagat. Uy! Woo! Oh my God! Mamubo akong short! Wow, gwapo kayo. Ano masasabi mo, Maria? Nandito na tayo sa isang island. It's felt very refreshing and So, nara si I love Mother Nature. pa, photoshoot pa. Here's the view. She's the view. Ikaw itong nawala na dugong. Daanan na ang dugang. So, padulong namin sa Kaputian Beach Park. So, naguna na sila. Ay, gopo kayo diri, guys. Gopo jud kayo. Hi guys! So this is my sister. Yes. With my sister, Dugong. She's beautiful than me. Yes. Ano name niya? Hi. Sikaw. My name is Sikaw. As you can see here. Okay, come closer. Come closer, photographer. You're so noisy, bye. As you can see, her name is Sikaw. And How yes. do you know? How do you know it's a her? How do you know? She's my sister nga eh. Ay, bakit tanga? Look at her. That's talaga ni ano, the ano, the V. You know the V? So this is your brother. No. Your sister is still lost, you know. Long lost brother. Ay, come on. Let's go to the sea and swim. Go and find the others. Bye-bye. Bye. Bye! That's a... So, Oh my god, of course. this is the food. This is the beach. Hi. Hi everyone. Yes. Thanks to Mommy Maria. Mariel's ma'am. Food. With the carbonara and all. Yes, bitch. Everything nice in the world. Hi! So, tip lang na mo, ayaw mo pagsuot ng sapatos pag Yes, sa struggle dagat. is real. And pag sa'yo mo sa dagat Oh, Yes. para di mo matagkat. Sana nabili no, O nag-100 para pa di dyan. mahurot ang dagat. Para Pagay mo kay basing mahurot na ang dagat. may naniw kahangol ba? Ganito talaga ako ka guys, kapalamunin. So, that's all for today's vlog. So, magbabay na ta. sigaw po! So, muli na may Davao. Balik namin sa reality. Balik namin Davao. So, bye! Bye! We're going home.